Nunod sumabot nga kadagkalag, gilusan sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PDS-7 ang Oplan Undas spot sa mga bus terminal dinhi sa Sugbo. Kineron pagsusi sa mga bagahe sa mga pasahero ug masiguro nga dili maludsan o ginadiling drugas ang mga terminal. Lakip usab niini ang pagpaubo sa mga driver ug mga konduktor sa random drug test. Ani ang report ni Nico Sereno. Unang mipahigayon sa inspeksyon ang PIDEA sa Cebu North Bus Terminal. Gamit ang duha ka mga K9, gitagsatag sa pagsimhot ang mga bagahe nga gitapok sa terminal o gikarga sa mga bus. Kabahin kini sa Oplan Undas Spot nga kampanya sa PIDEA aron mapabiling luwas gikan sa mga gidiling drogas ang mga bus terminal. Mipahigayon sab og random drug testing sa 75 ka mga bus drivers. 25 kanila mga drivers sa minibus, samtang ang 50 drivers sa Ceres bus. So yung malalaking private companies, we are requiring them to have a random drug testing sa kanilang mga personnel. Apan wala ra kini ikabalaka sa mga bus drivers. Gani ila na kining gihangop aron sab nga masiguro sa mga pasahero nga luwas ang mga bus nga ilang sakyan. Ang anong madlok man tayo nga wa man tayo. Why? Wala pagkasuli ani. Para ang pasahero dili magdoduha ba kung tanawon ba adik mo rin konduktora, driver. Wa mo kayo nga kahadlok kay man tagagamit anang illegal na droga. Oh, makaayo ni sir. Para sa luwas nga pagbiyahe. Human sa inspeksyon sa North Bus, mibiya dayon si Hitalia ug mga kaubanan. Gipaubos sab sa drug testing ang mga driver ug mga konduktor sa South Bus Terminal. Talagsaon ang pamaagi sa pagpatapok kanila kay gimanduan ang mga gwardya, pulis ug CSU personnel pagsigurong silyado ang mga exits aron di sila makaikyas ug makasibat. Tagsa-tagsa silang gipangayuan og urine sample aron matino kung tigamitan ba og drogas. Mi-supervise si Hitalia sa pagpa-deploy sa mga K9 units aron masusi sab ang mga bagahe sa mga pasahero. Matod ni Hitalia, niining pagdagsa sa mga pasahero, posible ang pagpayuhot sa drogas. Nakikita natin sa trend yan, yung influx ng pasahero na umuwi sa kanilang probinsya, sa kanilang hometown. Yan ang mga target na mga drug pushers na pagbentahan, lalo na't maraming mga tao na pupunta sa mga cemetery. So iba dyan, magpupuyat sa cemetery, so itatempt talaga sila na bentahan ng drug. So yan ang anuhin natin. Para pagsiguro lang yun sa atong mga sumasakay, nga luwas sila sa ilang pagpamauli karong panahon na sa kalagkalag. Yes, surprise ni siya kining mismo akong mga tao nga naa sa gawas wa ni sila kibaw. Nico Sereno, Balitang Bisdak.